Oh. Hello, good morning. Morning na Mao pa'y pag-abot na mo diri karon. Di ba? Tawag pig sinuroy re o, di ba mga gwapa tanan no? Kasi walay tulog. Way tulog. Marami tulog. My God. Marami sa McDo. Mga Among way tulog. kusina. Hi. Walay tulog. Parang wala raw. Beauty kayo mong driver o tara. Kasi walay tulog. Beauty kayo driver. Okay. Latagaw na yun niya sa Cagayan de Oro City. Muna siya kinabuhig single nga kuan. Single and ready to mingle. Kay bana, bawal. O, di kami mga single. Di ba? So mga single dyan, huwag magmadali. Di magdali ninyo, mag-enjoy sa kinabuhig being single, no? Laag bisag asa, bisag bingka ko, mabuntag ang asa paingon, no, di ba? Stay young and healthy. Oo. Napon mi isa ka dancer nga kauban rin, danceros kayo taro. O di ba model sa McDo. Alam mo na ikaw sa mga number? Okay. Ano mong order? O tanawa ha. O, baka yung cellphone, magagawa pa lang ito. Oo. Wala tulog di ba? Isa ko! Walay tulog. Hindi ko siya matugan ba sa tulog? Hindi na yung tumiyon sa tinuod. Basig itugan siya sa tinuod. Oh, sige, tarawa ko sa imong order ha. Na dito, na magudito yung adto. Muna mong order, oo. Si Madam amo a kape. Kape ang gipanuhot. Hi. Nalamid diri sa moang hotel. Yes. Oo. Ako ikaw ba ni gwapa? O muna yung moang pano, muna yung bed. Muna yung bed. Bed sa Miss Universe. Dahil siya na kupeng sa amin. Miss Universe. Di ba? Magkita ang tanan. So, this is our hotel. And it's already 4:16 in the morning. We're here at Cagayan de Oro City. Naglatagaw, di ba? Gising pa din. Wala pa tulog. Di ba? So, muresa mi kay para unya laag na pud diri sa tibok syudad since holiday today. Murag National Heroes Day. Yes. Patuloy sa miglaag. Kauban na niya akong mga amiga ng mga guwapa. Kaya pa. Okay. Hello, good morning. So gamay ra kay magtulog pero kuan kanang blooming and mo pay pag humanamo din mo gawas mi karon gikan sa hotel nga among gitulugan and then mag-roam around mi sa tibok syudad. Yes. We are going to display our beauty. Di ba? Kaning akong kauban po nga gwapa. Kaliwat diya. Miss Universe 2029 ni siya. Buya. Okay, and soon hala magsuroy-suroy mi diri sa amon suroyon diri ka sa lami og nindot diri. Pero ako nakitang lami to araw galakaw. Ay. Oo, daghang lamion. Okay, so we're here in the car. Kauban sa akong gwapang amiga. Hello, good morning. Miss Universe 2029. Grabe! Ayun ka na, no? Candidate number 2298. My God. Super! Mabuntagan ang show. Di pa mahumana. Okay, so paingon mi sa city, mag-roam around or mangita pa mi ani og asa mi maka pamahaw o pamahaw nga lamian kanang naiitlog ug hotdog ana. Pag-energize kabuntagon. Sa mga pagbati nga nagkonsumisyon ana. Gloomy Monday. Happy
Holiday. Happy holiday. Oo. Yes. Sa balay, oh, binogbalay na. Today is Monday. Actually, muna nakalaag mig taman kay kuan ka ng holiday karon. Yes. Kay kung di ron holiday, di ko kalaag og taman kay I'm still a student. A public official and at the same time a busy person. Uy, negosyo business lang. O, di ba? I have a car. Inangkon ang tanan. O, di ba? So pwede gihapon ka makalaag nga kanang kuan. Maka-enjoy sa imong kinabuhi nga dili ka muwaldas og kanang dollar. Kuan ra mamiso. Pagkuwanta next. O, di ba? Sana. Asa nga ka ng mga nice nga resort. Thank you so much sa atong sponsor kay Madam. Madam nga gwapa nga bisag way tulog ka na blooming ra gihapon. Hinaut mangliwat mi ani niya. Mangliwat unta mi ani niya kay para kanang murag staying young and healthy. Young at heart, no, di ba? Ang una-una po. Virgin pa kay mig mga pagbati in town mo nang ayaw gyud ninyong panamas-tamasi. Andam ra gyud in town mig magmahal. Ay lagpasakiti. Ay, Diyos ko Lord. Okay. Unya na sad. Ano na to ko? Hello, good morning. Yun mi dire sa restaurant para sa pagpangitag among pamahaw. Samtang namili ang mong kauban nga gwapa, si Madam namili. Hi. Wala, luya ka ignaw mo. Blooming man tanaw nga mga dagway mo ni mga dagway nga way tulog ko, di ba? Di ba pang model? Di ba? Murag na pa mi shooting karon ani. Oh, di ba? Sige, pili na mo usay mapilian diha nga. Pang-energize. Nami diri sa Ali Restaurant, Cagayan de Oro City. Og nakapili nami sa muang order. Ito lagi ko live na. Ato lang tanaw ng gwapa gindot lamian sama ka lami aning akong kauban do diri oh. Hello, good morning. Ay, ala. Gwapa kayo. Oh, gwapa kay. Uy, gwapa kay sa pamilya. Uy, pati yun yung gwapa ito suot, wala. Di ba? Na. Wala. Babae Pilipina. Yeah. Mayahat ka So siya. naabot na mong order. Kada Lamig bulan. siya. 10,000. Sweldo. Pero, yan ang kasayangan. Karon, maglisod daw. Pati ang sa region, itingil na. And so, Yung ko namin let's ko, see. basta balita sa region. Okay, so natakaroon din sa earlier sa El Salvador City. Kay offline tibok sa Walay Cagayan de bangko. Oro City, walay bangko. Tungod sa ilang coming celebration ang Higalaay Festival for security measures, so offline tanan. So nanganhim diri mo balik na pud miron sa Cagayan de Oro City. Oo, og magwalwal. Bangko, kami ka-withdraw. Holiday. Kauban sa kong Madam Senyora nga gwapa. Nangapalawi sa bangko, walay bangko. Pero beauty rin hapon, blooming rin hapon, di ba? Tinuod yun yung Laag and adventure. Okay, ngayon nandito kami sa Yasay Beach Resort, part ng Cagayan de Oro City. So dito na naman tayo lilibot ngayon, no, di ba? Binisayo na to, niya na midiri. Naabot na gyud ni. Sige. Atong tanawan ang lugar. Oo. Basta kayo, basta lugar ni siya. Ana. Day. Okay, this is Yasay Beach Resort.
daghang nangaligo. Pero mingaw pa ang dapit og init. Nandito na kami sa Yasay Beach Resort. Nandito kami ngayon sa seashore. Namin din lakaw-lakaw. Dagan kinangaligo. Tanawan ninyo ha. Ang lingwi oh. Diba? Dagan kinangaligo. Hunas kaayo ng dapita. Live po. Pati pong inita. Ganahan man po ni silag bulad ng init. Sa mga bata o giganahan kay dula sa kuno. Dagon sa sila dito dam. Day. Madam. Okay, ayan. Lapu-lapu. Wow, buhay na lapu-lapu. Ay, ang laki-laki ng lapu-lapu. Ambakan daw ka no? Ambakan tagkanon. Ah. Uy. Iri kay kuan. Kaya alimango. Malaking alimango yan. Diba? Ay, order sa daw. Order na. Bulalo. So, nanapod mi diri sa restaurant. Ano nga ang restaurant, sir? Prawn. Oo. Diri. Cagayan de Oro City. Dayon. Nag-order na pod mi og para paniud to. Ano niya ang problema ano panihapon. Din laag na pod. Kanang naan gusto ko na Welcome. ipangangatinulan. So, Prawn Seafoods Restaurant. Oo. Ba? Cagayan de Oro City with my friends. Beautiful friends. Thank you so much, Madam Line. Kipili na mo diha mukhaon ra mig unsay naa. Basta gutom na di na gyud na magpili. May importante gwapa. Diba? Real pa nga. Okay, andito na yung order namin. Kakain na kami. Thank you so much sa seafoods. Okay. Watch. What's that? Okay. Yan. Sinabaw. Ayun. Sarap ang sabaw. Yes. Super. Sarap. Yes. Mga walay tulog pero blooming lagi hapon. Sa kalamit sa kahapon. Thank you so much. Okay, kain muna lang kami ha. Wait ko na. With my friend. With my friend. Send for you. Hello. Cagayan de Oro City. Good evening, ladies and gentlemen. And I'm send to you my boy. We're together with my bossing and also my friends. And naglayda. Kalaydahan. Wow. Murag ko ang sa Miss Universe. Mark Christopher Yaranon. Dili isa kay Doring. Taladay. Inani mo gina mo gamiton sa ano? O diba? Aligid oh. Hindi ko ganahan niya oh. Pagpasok ka rin, magkidana ka rin. Ay. Nindot siya dahil. Nindot.
Hmm? Di ba kuya? Gala na. Siya kung smart. Magkuhan sa red. O di ba, dagan kay mga gown diri tanawan ninyo. Dagan kay mga gown. Oh, see? Oh, dagan kay mga gown. Ikaw So, pili lang mag-vlog. ko sa pinakanindot. Kay dili man ka kuan. Ani na po may manihapon sa Centrio and seafoods at its finest. Panagatan. Oh, diri. Pili na mo. Pili kayo niya. Hindi kayo ka. Pili na mo. Ha? Food raman akong gi-feature. Di ba? Ito yung ano namin. Ito yung fruits. So hello guys, it's already 8:53 in the evening. Napamid diri sa Centrio. Laag mo pa pagmanong panihapon. Kauban sa among bagong kaplag yung sa Kahigala. Oo. Kung among nakaplagan. Wow, sa siya kabanggi. Thank you so much.